Publiko, gipahimangnoan nga likayan lang una ang pagkaon sa bisan unsang matang sa kinhason, nunot sa presensya sa red tide toxin sa pipila ka mga dapit sa Visayas ug Mindanao. Base sa Shellfish Bulletin No. 5 Series of 2024 nga gipagawas sa Office of the Civil Defense, apektado sa red tide toxin ang mga kinhason gikan sa kadagatan si Milagros Masbate, Dawis ug Tagbilaran City sa Bohol, Dumangkilias Bay sa Zamboanga del Norte, San Pedro Bay sa Samar, Matarinaw Bay sa Eastern Samar ug San Benito sa Surigao del Norte. Hinoon, luwas na inong kanon ng mga isda, nukos, pasayan ug lambay sa maong mga dapit. Basta labas lang og tarungon sa paglimpyo ug gikinahanglang tangtangon ang internal organs niini sa dili palutuon. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa pipila ka mga merkado, sama sa Lapu-Lapu City Public Market, may pipila paghihapon ka mga nanindaw kinhason nga gikan sa Bohol. Matod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7, nga samtang may presensya sa red tide toxin sa Dawis ug Tagbilaran City, luwas ra kanon ang mga kinhason sa ubang dapit sa Bohol. Kung sa Dawis lang, dito lang ito mga area. No? So, dili man po ni sila migrating species. So, kini mga kinhason, amo ang awareness for, let's say, kanang ino na to nga, dili lang sa atang mga on o kinhason.